Kala unya daghang natabangan dinhi tungod sa combination of fruits and purple superfood. Rich in anthocyanin kasi the most powerful among paragas types of antioxidant na pamatud-an nga makapalikon sa ato nga immune system. Plus up juice para sa impormasyon 0975-3623-352. Plus up juice. Ang musunod nga programa dinhi sa Power 102.1 DYRY RFM usa ka binayran ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga gipadayag ug mga gihisgutang mga isyu. Iya lamang sa mga magsisipya, walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala nining maong sibyanan. Tugang niini ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking. Ning maong programa dili iya sa mga magsisipya ug sa tagdumala nining maong sibyanan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawhan, sibyanang balanse ug patas, way gidapigan apan sa kabatuuran, may panindugan, mga hiwi nga pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Maginay sa unawa pa na puma, walang damha nga karon na improve na, kagikan sa una ang tutkaron nagpadayon sa paglambo ning mabinayng lungsuran. Sa karon ning mabinay dakong kalambuan, kay na-improve ug dunay kalampusan sa Ruiz Brothers pagkadaghang natabangan sa ritim nga maoy sumbunganan. Sa karon ang katawhan way kahadlukan, kay dunay mutabang sa ilang suriran. Basta tinuod di lang bakak ilang kabangan, kay maoy balaod sa sumbunganan sa katawhan. Nindot kaayo ang ilang panagtikusa, kay makadani sa ubang lungsod ilang programa. Sa mga DJ musulbad ug unsay problema, sa mga pastor aning salmot sa ilang programa. Sa karon ang katawhan way kahadlukan, kay dunay mutabang sa ilang suliran. Basta tinuod di lang bakak ilang tabangan, kay maoy balaod sa sumbunganan sa katawhan, kay maoy balaod sa sumbunganan sa katawhan. Sugad pa sa una, ako nang nandun nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apan unsaon nga problema lang ang namat-an ko nga ginikanan. Oh, dawaton ko lang ang tanan. Apan bisan pa niya ng tanan, nagmali pa yun ang akong nanay, tatay
igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan. Oh, dili tagyo pasagan, balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon, nga mga lagot mo, sa kalisod karon, nga among giantos, arong mabuhi. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon, nga mga lagot mo, sa kalisod karon, nga among giantos, arong mabuhi. Apan tirisan pa niya ng tanan, nagmalipayon, ang akong nanay katay igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan. Oh, dili tagyo pasagan, balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon, nga mga lagot mo, sa kalisod karon, nga among giantos, arong mabuhi. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon, nga mga lagot mo, sa kalisod karon, nga among giantos, arong mabuhi. Busa karon, naning kamot ko, gitugyan ko sa atong Ginoo, ang panginahanglan namo, sa matag adlaw. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon, nga mga lagot mo, sa kalisod karon, nga among giantos, aron mabuhi. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon, nga mga lagot mo, sa kalisod karon, nga among giantos, arong mabuhi. Balanghoy gabi, saging kamuti. Isa tayong lahat sa problemang hinaharap. Sundin natin ang mga utos ng gobyerno. Manatili sa bahay at huwag lalabas. Ugaliing magsuot lagi ng face mask. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami.
Maraming mga taong nawala ng trabaho, marami ang nagsara ng mga negosyo. Buong mundo nagkagulo at nagsasakripisyo, at sa Pilipinas maraming nagpositibo. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Tulungan niyo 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 po kami. Sumbunganan sa katawhan, sibiyaan ang balanse ug patas, way gidapigan, apan sa kapatuuran, may panindugan, mga hiwi nga pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Atong oras may gala alas 11:24 sa kaudtuhon mga gala. Adlaw nga Webes karon. Agosto 6 na ron car, di ba? Agosto 6 mga gala no 2020. Welcome na usab mga gala mga suking tigpaminaw ni ato nga tulumanon sumbunganan sa katawhan. Kundin mo kanang programa nga balanse ug patas, way gidapigan apan sa kamator katarungan, may panindugan. Mga hiwi nga pagpangalagad sa panggobyerno, mapapribado, atong tutukan og tarungon dinhi lang sa tong programa Sumbunganan sa Katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Una sa tanan mga igala, to ang pagpangay katahuran sa tong station CEO Sir Burley Ruiz, station manager Ma'am Linda, Sa ato ang Assistant Station Manager, Sir Jeff Franz. Sa ato ang Technical Head Department, Paul Ryan. Sa ato ang mga Ruiz Brothers. And also ato radio staff and DJ Sobar Fam. sa tuang ang mga suking tigpaminaw sa lungsod sa Mabinay o sa makatawhan na po si Biana Balanche Patas. Kini si Carlo, kauban ako si Kim. Okay, this events, and this is Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM! Ayan! Sumbunganan sa katawan. Mga himig pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan.
Mayong kabuntagon sa ato ang lungsod sa Mabinay, labi na diha sa may Sitio Basiao, Barangay Lamdas. Salamat sa kanunayang pagsunod sa ato ang programa and live taron sa Facebook mga higala. I-open lang ninyo ato ang Facebook RFM Mabinay mga pinangatig paminaw and ma-view sa ninyo sa Power 102.1 RFM. At the same time mga higala sa Facebook account Sumbunganan sa Katawan. And by God's grace mga higala no na naka-live stream taran sa YouTube Vince. Wow. So gikan ta sa YouTube, balik ta adto ta mo link sa Facebook. So katong yang ang tanan no in kaso og wala pa mo ka open sa inyo nga YouTube. Then ata ito ang YouTube channel mga higala mo sign in lang ta sa YouTube Kim and then i-click lang ang subscribe para nga tanan nga mga updates nato mga pinangatik paminaw updated mo gon sa ito ang mga issues and concerns nga gipanghisgutan diri sa ato ang lungsod. Sa mga kwan Carl, sa mga wala pa kabaloon sa on pag Sign in Carl. Atong ipabalas mga higala nato nga the only way nga maka-sign in ka mga higala, maghimo ka imong kaugalingon nga Gmail account. Gmail. Kana sa imong Google account nimo mga higala. Once maka himo na kag kaugalingon imong email account, then kana mo imong sign in sa ato ang YouTube channel para nga makita nimo dito. And please lihog ko og subscribe para nga sa tanan mga panghitabo nato diri sa ato ang station Carl. Oo. Ato ang from time to time ato ang mapabalo nila og inyohang ma-updated mo sa tanang mga panghitabo diri. Sumbungan sa Katawan. And happy watching no mga Kadalso family. Masalamat sa inyo ang pag-view sa ato ang Facebook and also ni Michelle. Advance happy birthday ni Michelle karong August 15. Ako ang Jumega mga higala and ato ang mga frontliners karon mayo nga kabuntagon kaninyo labi na ato mga mag-uumabins. Mayo nga kabuntagon ato ang mga mag-uuma sa tagsa-tagsa ka mga barangay. Among kinasingkasing nga pagpasalamat nga nag-tune in mo sa ato ang programa labi na ato mga tapasiro Vince. Yes, diha sa may double line Luyang, may nga pagpaminaw din ha. Always silang kasunod sa ato nga programa Carl. Labilan nila ni Lolo Nomer, nila ni Dudong Rayray, og ni Lula Lilia, og ni Inday Yami, og Uncle Raymond. Iyami. Always Jude. Always Jude nga kasunod sa matag programa nato. No, gikan ni Budo. And sa mga Olores family din ha, no, ni Ma'am Aluna, sila ni isa tong auntie ni Ma'am Chris gani din ha, no? Mga, Auntie Larry. sa tanan nga mga kuan. Sa may Bigunya usab no, may nga pagminaw din ha. Diya sa may Pansyaw kaninyang tanan maayong udto. Sumbungan sa Katawan. Padayon ta sa to ang gipanghisgutan mga higala sa kagahapon regarding ani ato abang pamaagi aning sistema nga to ang gisubay diri sa to ang lungsod mga pinangantig paminaw. Kanya nga to ang kaso sa COVID mga higala nilapaw na sa 100,000 mga pinangantig paminaw. So amping-amping lagi ta Vince. Amping Unya sa karon nga Agosto 15 mga pinangatig paminaw dili lang kay birthday ni Michelle na mga higala magasugod na sad mandatory requirements sa pagsupot sa face shield. So gi-required na sa Vince sa syudad sa Dumaguete and base sa ato ang Department of Transportation i-apply kini sa tibuok Pilipinas Vince. So naa say mga okulang penalidad in kaso og makitaan ka Vince nga samtang ka commute ka, mo travel ka, mo gawas ka sa imong nga panimalay, unya wala kay face shield at the same time wala po kay face mask, makamulta ka Vince. So arita sa may Dumaguete mga pinangatig paminaw kung mo bisita tag Dumaguete, gikinanglan na siya August 15 magsugod na ang maong requirements sa face shield Vince og sa face mask. Unya Kim kung makitaan man sa traffic enforcer o sa tuang authorized personnel mga higala no sa Dumaguete nga wala ka mag face shield Vince, wala po kay face mask, then makamulta og 3,000 o 3,000. Kung wala siya kamulta Vince, mapriso siya og pulo ka adlaw mga pinangatig paminaw. Sumbungan sa Katawan. Bali ramang mahalan ni face shield doon Kim. Pas na lang. No, nagkamahal mga higala. Pero atong isikyo no, gipanghatag lang nato na no. Sa ato ang mga frontliners.
Bitaw no nangatag dito no. Nalimot na ta mga higala no kani bang atong buhat mga normal lang. Say malimot ang mga pinangatik paminaw nga ato day nang gibuhat gid Vince ba. Di magunta mga kuan mga higala. Mga showy. So, salamat pagpahibaloan na Vince. And ato ang text line mga pinangatik paminaw alang sa mga musalmot ato ang text line Vince. Ato nga text line mga higala 0975-181-6082. Akong Osbon 0975-181-6082. O katong call line mga higala 0967-694-9747. Akong Osbon 0967-694-9747. Mga hiwi kapag pangalagad, pang gobyerno, pang pribado, atong tarungon din hilamang sa sumbunganan sa katawan. Madi sadya mga pinangatik paminaw kay prior ta nga maghisgot nga ato mga gisgutan karon. Kani ato ang the best station diri kay kuan ba kumbaga kana kay numdum mo mga pinangatik paminaw nga ni run si Gio Marbinay for president mga pinangatik paminaw kana kay numdum mo 2 years before election mga higala ni kuan na siya Vince yahan nga gi-declare mga higala nga moran siya as a president sa Pilipinas. So gibuhat sa iha mga opponent mga pinangatik paminaw gibirahan sa tamas ginawa. And sa to say nga gipang-uting kay ang iha nga mga buhat onya wa gid siya kadaog Vince. So karon mga higala kining sa ato ang lungsod mo na gi-apply sa ato ang pinalangga nga opisyal. Karon mga higala kay libog man sila kinsay moran o mayor diri sa Mabinay. Unya kini siya wa may kalatuhon mo na gingong gani sa usa ka opisyal mga pinangatik paminaw nga mas taas pa niya og ranko nga way kabusugon. Dili mahakog kimba. Way kabusugon. So karon Kinayahan na ginagarn. kumbaga og sa supas pa na mga higala mangisog siya og nailay mo ka og supas Vince. So matanaw niya kisa tong kay kusog mo ka og supas siya tong papaon. So karon mga higala tanawa og unsa naratol na dagway ning ato ang mga opisyal din mga pinangatik paminaw katapusan nga amo ang uyuan nga si Konsehal Barona mga higala nahimo niya bira Sumbunganan sa katawan. medyo ni mo Kim Well, desperado na gid garn. una takihon nila si Papa Sigadaho gato sila si Sir Berlin Baba. Balansar. niya gato sila ako'y muran bira na po sila tamas ginawa dayong pagkabalo nila nga ako nagduda sila nga si Vince mo muran birahan na po nila si Vince onya gaduda sila kay gisimang istorya si Consejal Garces ilan mo gibirahan si Garces karon kay istorya naman po si Kuan Sir Consejal Barona. Barona si Consejal Barona pilang gitake Sumbunganan sa katawan. Managyon garn. Og bisan pa og mahimo ang mga higala og panalitan iro may musulti against nila. Unya pag bantay nila nga amuran maning iro hasta iro mga higala adlaw-adlawon og tirada. Sumbunganan sa katawan. Ako ikapasalig. Bisag birahan lang iro, mudaog yapong iro. Sumbunganan sa katawan. grabe Ug magka-file ra gyud iro, perde gyud mo sa iro. Narang-arang na lang gyud na ng iro kumpara sa buhaya ka. Tinood. Unya lisod ra ba kay ning ato ang lugaron mga pinangatik paminaw. Kay dili nakakumpiyansaan Vince. Di nakakumpiyansaan kay ngano man. Dili lang kay ni declare os kabuk buaya mga higala. Duhagi buaya. Sumbunganan sa katawan. Pagkapay. Manay problema mga higala. Ilara ba yung ipahibalo nga pareha ra ba gid sila kinaya. Human. Sumbunganan sa katawan. And sa tuang sa tuang mga callers no, mudawat ang callers sa tataod mga pinangatik paminaw. Usa sa tuang mga issues nga ato ang tukion karon mga higala kini atong gitawag nga resolution number 22. Kundiin atong usisaon og asa gyud ngano ante ko kay pangutana ngano nga ang mabinay tubigs mabinay tubos mabinay
makinas mabinay, unya ang bayad nato atos bais. Sumbungan sa katawan. Malilibuga mga higala. Even ang atoa nga pinalangga nga opisyal, di gani siya mutubag na. Mingon siya, wala ko'y labot. Wala ko'y labot. Di ba? So muna libog kayo mga pinangatig paminaw. Aside po na nakadawatag mga reklamo Vince regarding sa Bais Water District nga mo reklamo ka Kim regarding sa ilahang services nga kulang ilahang serbisyo, walay klarong serbisyo, and then tubagon ra ka mga higala nga edi paputol mo. Sumbungan sa katawan. Ha? Di magawan tang klaseng Paputol na lang mo tubig diha, okay mo kagwan. Gabi na. Actually mo na siya yung Grabe, mentalidad, baka. Carl. Ha? Basta ang sitwasyon mga higala, mahimo ng monopoly bitaw. Correct. Kana ma-monopolize na gana nimo ang usa ka serbisyo. For example, sa ato ang tubig na to diri mga higala. Since wala na laing makabantog sa ilahang establishmento nga provide sa ato ang panubig, wala may bangga mga higala. So bisan pag unsaon nimo og angal, bisag unsaon nimo og reklamo sa ilahang serbisyo, puri agaba yung klaseng serbisyo, wala gyapon kay mahimo kay siya ra mang usa. Sumbungan sa katawan. O na nga itong basahon ron ang kuan. In ma-view sa ninyo na mga higala no, sa ato ang Facebook account mga pinangantig paminaw, ato ang live coverage wins ang resolution number 22 para nga makita gid sa ato mga kaigsuonan nga kining ato ang gibasa mga higala nahimo ni way back February 22 2011. Sumbungan sa katawan. So ani nga senaryo mga higala ato ang ipakita nila og unsalay sulod sa maong kuan Vince. Sulod sa maong resolution. Onya, later mga higala, matawag ta ni Konsehal Carlito Garces kay si Konsehal Carlito Garces mga higala, opisyal siya ato nga time came ka samtang ang Australian government ilang gi budgetan, gitagaan o gi alokitan ang lungsod sa Mabinay nga makapanubig yun. May budget nga ihatag, dako nga budget came para nga naagi insakto nga water system ang Mabinay, sila'y konsehal ato na time. So, atong ibalik ang panahon, kay daghan maguta, labi na atong mga batanon karon Vince. Wala sila kabalo, kita nagmata na lamang tanga, na mga batanon mga higala nga nagmata na lang sila nga bais na ang nagdumala. Na po yung mga batanon, mga pinangatik paminaw, sama na to Vince, batanon ta, apan, in the middle sa tuwa nga pagkabatanon mga higala, wala gyapon da idea, nga naman nga na bais na may nagdumala, kalit lamang nga bais na nagdumala. So, atong kuwaon ang source. Kuwaon ginato ang ugat o asa ginagsugod mga pinangatig paminaw ang makaistorya ani kato mga tao atong mga panahon na. Diba? Opisyal na itong mga panahon na. So muna tawagan na to si Konsehal Carlito Garces mga pinangatig paminaw. Unexpect. Human ani nga atong isyu mga higala mosugot kasi madili ratatata po na nga to ang the best station niya. Sumbungan sa katawan. By the way, Carl, before ta mo padayon sa to ang programa na to mga higala, ato nga ipahibalo sa to ang mga listener na to, Carl Vince, nga pwede gyapon sila makakomento sa ato ang YouTube, no? Diretso lang ta mga higala pag lantaw nimo sa ato ang Facebook karon, i-click nimo ang maong link, no? Ang ato ang ni-pop up mismo sa ato ang Facebook account, then i-redirect ka na niya ngadto sa ato ang YouTube channel. Then sa YouTube channel mga higala, palihog lang o i-open mo sa imuhang kanang application mismo, Carl, so sa YouTube. Dito natay ato ang live chat pod gyapon dito. So pwede mo maka-live chat dito, makahatag sa inyong komento, mga greetings ninyo, and whatever concerns sa inyo kabahin sa atong programa, pwede niyo mapa-post dito o mapa-comment sa ato ang YouTube channel. So natay Sumbungan sa katawan. natay mensahe din ni Carl. Matapos good noon mga DJ namo, mga idol kayo namo. Wow, Padayon lang jud ta sa atong kausa mga DJ, no, kay bisan unsa pa nang ila issue nga gibato sa inyo, dili na nila matago og unsa ang ilang mga bati, bakak o panglingla nila namong mga kabos. Basta kami sir, always may gasuporta sa RFM. Ug dako among pasalamat nga namugna ang RFM kay nahigmata mi gikan sa urom nga among gisagubang sulod sa pila ka tuig. Salamat sa Family Ruiz,
sa paglaban ninyo namo og more power RFM, and God is always here in your side. Ang inyong suki kaayong tigpaminaw. Kusog kaayo og lanog ang RFM diri sa Crossing Lamdas. Wow. Salamat. Sa katawan. Daghang salamat ha. And happy listening mga higala nun ni Lola Lolita Hilado diya sa may Mayapusi. Mga Hilado family, mayong pagpaminaw. Mga Labrador family san, mayong pagpaminaw ninyo nila ni Day Josie. And also ni Lola Gabina Amantila, may moto ni mula. Sumbungan sa katawan. And also sa mga stick breed boys din ha sa stick breed boys din ha sa Mayapusi. No. Nalimtan ako inyohang papel nga gihatag, pero na ako kopya din sa ako ang ako aning basahon taod-taod, no? Mga Yukor family, Lapinig family, o sila ni Freddy din ha, o uban pa akong basahon taod-taod inyo ang ngalan. And happy birthday day Carl, no, ni Ma'am Chris. Oh, happy birthday Ma'am Chris, ang nanimbaya. Birthday ko nun nimo gahapon ay belated na ni, no, gikan ni Ray Abrio. Happy birthday to you. And also sa ato ang mga team paitan diya sa may Pansyaw, sila ni Marife Montezino, nila ni Geno Altia Jane, na Disipolo Totski, John Rig, Lina Cabal, Jeff, Landoy Valderas, sila ni Criselda Rodriguez, Kagawad Armando Balasabas, Flor Ashley, ni Ann Libradilla, Anton Arian, John Charles, ni Anthony Casido, nila ni Rodrigo Amarante. And also diya sa may Tagaytay, sila ni Ma'am Lilibeth Ihara, ito ang Berks dealer din na, Ma'am Vilma Absin, and DC May Ihara, Ria May Labrador, Webster Joseph Jose, and ni Webster Jolenda Ihara, ni Joey Ihara, Jimar Labrador, Giselle, og ni Giselle Jason Absin, sila ni Roslyn Angostia, sila ni Jim Stephen Bailoses, kaninyong tanan maayo nga pagpaminaw. Happy watching po day Carl Vince nila ni Feli Baby Rodriguez sa ato ang YouTube channel, and also ni Ma'am Rose Zuniaga. Wow, nanadjud ta live sa YouTube, glory to God. Wow, salamat kay Ma'am. And also ni Aimee Ibracion. Happy watching Ma'am sa ato ang programa na to. Sumbungan sa katawan. Ni John Allen diya sa may Namunbon usab, maayo nga pagpaminaw sa tanang mga taga Namunbon. And also, naimensahe din ni Mayong Moto Sir, naningkamot nagtingog si DJ Busing. Tingon niya, gitubag daw nila ang isyo ninyo. Gitubag tuod nila, pero baloktok naman na rason o bulok na sistema, labi na ng ilang media. Ito no, niya, kuhan po mga higala, no? Ato sa naglitan mga pinangantig kuminaw. Regarding anang ilang convince ba nga mampasi kay wala daw tubaga. Saan man pagtuba, saan man pagkanungog ninyo nga sirado naman ninyo mga dalunggan. So, pinakasimple rin ba, way back 1990s mga higala, 1980s, pagin mga pinangapiminaw, wala pa ta na, bata pa ta kaya ng panahon na Kim, but dili na malimot sa mampasi kay, sa bata po ko mga higala, sulod biya po ko sa una na Kim. And then, ato i-consider nga, 2 years lang ang amua nga father diya si Papa. Kaya naman, as a chairman mga pinangatik kuminaw, 2 years naman yun ang usa ka termino. Like for example, si Kim mo yung una nga mo'y nahimo siyang chairman, di ba Kim? So after 2 years mga higala, na ay mupuli giniya, kaya di man pwede ka magpa-re-elect Vince. So pagkaman ni Kim, ang nipuli na po is ako. Di ba Kim? So, ang ni puli ni father na mo, si usa ka abogado to, Vince. So, Anthony. Attorney Anthony. So, karon mga higala, kung nakita na ko, for example, si Kim, kung gisundan, nakita na ko na yung mga discrepancies, na yung mga irregularities, iya nga pagdumala, ako i-question si Kim. Di ba, Kim? Kaya ako may mabutan ani. So after mga higala, after 2 years na sad, nawala na sad si Attorney Anthony, and then nipuli na po si Zacarias Borona as a chairman. So si Kim, ikatulon, layo na siya kayo. And then niagi pa og unom ka mga chairman mga higala, usa siya ni declare og bankruptcy. So kung dili nato ma-blame, si Kim nga nag-start, kay niagi pa man siya unom ka mga
chairmanship game. Chairman sa mga higala. So, ang gusto manggod idiin ni pinalangga nato nga opisyal dire tungod kay lata, basa, expose na kayo ang yaha nga mga illegal nga buhat, mamahid siya, Kim. Mamatas. So, wala man siya ilain nga Ikahapak. mga higala kay kitang private person mga higala, wala man tay involvement og politics. So, iyan giuting kay nga, ay, nagkuan man ni si Berly Ruiz sa Mampasi sa una, so gamaan na to ng istorya. Para lang yun nga, ang yaha nga mga baho, mga pinangantig kuminaw, sa tuang nga pinalangga nga opisyal, para nga mulingi ang tao sa tao nga nag-expose Kim. Iyaha nga pahiran sa iyaha nga mga sayop. So karon mo gamit pud sila mga pinangantig paminaw o gamit sila og mga witness kunuhay Kim. And then nagpaila diri nagpaila si ato apon nga pinalanggang kagawad diha sa may himokdungon nga si nalimot ko aning kabugnason kan Kabusog ba? Katong Mampase. Si Kabusog. Henry Kabusog. Kabusog. So Henry Kabusog mga higala. May ilang gihimo niya. Nagpaila si Henry Kabusog. Membro siya. Kung ultimo gani nga pangalan sa Mampasi, nga ang iyang pronunciation na mga higala, Mampasi gyud. Sa tanang mga membro, sa tanang nga mga opisyal, ang tawag sa mga kooperatiba, Mampasi. Pero iya Carl, sa iya nga tawag Carl? Mampasi. Karon mga higala, magisgota og bangko mga pinangantig paminaw. Kanang bangko mga higala, kanang mga depositor mo na si member Kim. Kung ang bangko mo bankrupt gani ang bangko mga higala, wa gi ideya ng member anak Kim ngano? Kay within the system man guna siya mga higala, silang mga officers di sila mo'y nasayod. And then here comes ikaw nga member mingon nga ato ani kuantri rin. Dili man na pwede Vince. Wala ka kahibalo ana. Unya kabalo mo mga higala, masabot ra pod nato si Nong Henry kay ang source man god may kayugot mong gunin nato, Vince. Kaya niduol ni nato mga higala sa RFM, kay gusto niya nga ipa-issue si Kuan Kim, si Kapitan Angging, nga gikuha ning si 32 ka simento sa Kalahi. Kaya naisubla nga simento, giugom lang daw ni Angging, Amada. So kita diri mga higala, malipay tang na musugid, Vince. Pero nakita magunako siya nga opisyal siya. So, naa sa tuwa nga instinct mga higala nga it's either that politics ni issue. So, ato nga gisubay mga priority mo issue regarding sa kabahin anang nga mga ugom-ugom. So, ni gather tag mga information for verification. Para ma-verify nato mga higala, mag-gather nato, ma-verify nato how true ang mao nga issue. And then here comes mga higala, kining sa atuang gipangutana ang Kalahi Finance ato nga time. Nga, kining subla nga simento, Vince, subla nga simento, subla naman gina siya, kung ibalik, base ni siya sa finance scheme statement Kim sa Kalahi. Kung ibalik siya sa Kalahi, Vince, kawaton ragod yapon Kim, kay wala naman good as, kuha naman siya, purchase naman siya. So, ang gibuhat sa Kalahi, mga higala, is ilan na lang gihatag sa barangay, ibilin sa barangay. So, ang barangay na ikabalo mo sa, bahinon ba sa mga volunteers o idungag ba nila o kuan bins? Idungag ba nila o sa mga projects nila sa barangay? So, ang gusto gud idiin ni ato ang pinalangga pong kagawa diya si Henry, nga ipa-issue niya nato nga si Kapitan Angging nangawat o giugong ba ang 32 ka sako nga semento. Pero dili man nato mahimo gud nga magpagamit ra tag tawo. Nga sa iyang kagalingong interes nga madaot si Angging Vince para nga I don't know kung sa iyang mga plano sa iyang kinabuhi o plano niya sa politika. So ato nga tay mga higala ni baliban mi niya kay nakita man namo nga walay kawat ato nga time. And then here comes natingala na lang mi nga tuan na siya. Yahan na ta nga
iyahan na ta nga Birahan. bira nga amo amahan ay 300,000 nga gibutang siya nga bulsa, and then murag lisod kaayo na kay ngano mga higala, di na ko na malimtan Kim. O kanang 300,000 way back 1990s Kim, dako na kay Ay, na Kim. nakuha na. Ultimong 50 mil sa Ah. una, Carl. Baling dakuan na kay Carl. Onya, di na ko na malimtan mga higala. Anang time nga ni nung Henry no kanang na chairman ako amahan Benz. Ang wala gani mi pamahaw sa una, painit ra to Akim. Di ba? Dula pa ta sa una dito, mga bata pa kayo. Mamainit ra mi buntag Benz kay ang amuang amon gipiparar man sa among inahan og paniud tuog panihapon. So para makatipid mi. So mamahaw ra mi. Katawhay dagway namo og nakapareha pa ming bosing nga nakasikpaw, Sumbungan sa katawan. di ba? Unya, og sa kuha og pag Carl, ang gasunod niya abogado di baka No. na tagulkol So, sa prisuhan Sir so, Berly. Ibalik na to ang issue mga higala. For example, si Kim nag-start sa company o sa ka kooperatiba, and then ako'y nagsunod. And then nagsunod si Baines. And then nagsunod pag yun si Zacarias Barona, ika-4. And then gisundan pag yun ni Carlito Garces, ika-5, di ba? And then gisundan pag yun ni Kuan. Buta na to. Gisundan ni Ray Blanco, ika-6. Dayong ni Hagba. i-declare o Bankruptcy. bankruptcy ang mao nga Kuan. Dili gini na matawag hagba mga higala kay wa matakabalog og unsay rason, Tinod. di ba? Means basi Basig ni matured na ang ilang kooperatiba o butang ko ang mga members nila medyo dili na active. active, so dili na to siya gani siya maingon yung hagba nga ilang Nagkara siya termino game. voluntaryo ra gyud gani na siyang It's cooperative. either hinay na ilang so that's the time nga mo kita. Mm. In a matter of 12 years kay in every Kuan may higala 2 years man. 2 years man. So 12 years siya kay uno man. So ana nga ning dapita mga higala no. Taas na kayo ang expansion sa kooperatiba Vince. Dayong kun ni bank ni kuan man siya ni declare man siya bankruptcy o na nasirado After man siya 12 years. after 12 years dili dagway pwede nga atong idiin si Kim mo hinungdan nganong na bankrupt ang usa ka kooperatiba o ni declare sila og closure. Sumbungan sa katawan. Sakto ba Vince? Tinod. Gawas no nahitabo mga higala Nga nga pag human sa pag-serve sa mga Na. amahan sa kooperatiba sa Ah. Mampasi dayong hagba diretso wala laing ma-blame dia kundi ang mga amahan. yes. Pero og inganaan prasadaa nga gikan sa iyahang pag serbisyo niya Carl niagi pag pila pa ka mga tuig ug pila pa ka mga leader, pila ka chairman. dekada kid, dekada. Dekada gyud. Dekada, 10 Pero years. kani pag yun ako pag yung gilantaw ba usara gyud ni siya ka political harassment. Kaya Oo, sa tara. kadaghang nga hagba nga kooperatiba Nga, sa pantaw sa na kooperatiba kining Ah. mapla dinhi ah, kooperatiba po na hagba po na siya. ah, Karon na siya napayumapa din na sa kuan. Nagani mismo sa inyohang balay, boss. ah, 'Di ba? Sa una din ha na Yumapa. yumafa. ah, Dagang kooperatiba nga nangahagba. ah. Pero nganong ang Mampasi ra gyud imong giinitan? Sumbungan. Ano Kay ngano? Ah. Maoy potensyal? Sumbungan sa katawan. o sara may tumonggod Vince nga dili siya gusto ba nga Papuli. naay mubalabag sa iyahang nga mga Plano. iyahang posisyon. Mm. So whether magduda lang siya nga basi potensyal ni mahitabo nga iyahag yung pangitaag paagi para nga dili walay makababag sa iyahang mga plano Kim. Ako agani, akong Kanya- gilantaw aning nangahagba nga mga kooperatiba tungod kay walay suportas gobyerno unya kinsa man ang mga opisyal ni atong panahon na. Like for example, mga pinangatig paminaw, kining atong isgutan ning pawasiko, that is cooperative. Kana mismo mo na siya concrete example na to mga Kinsa higala. may hinungdan sa pagkahagba sa kuan mga higala sa kooperatiba. Tungod ikaw ana boss, ikaw mo ni ingon nga maglisod nagpalit og krudo. Wala kay labot sa kooperatiba. Wala gyud kay party sa kooperatiba. Pero ikaw mo nang hilabot sa kooperatiba. Sumbungan sa Akong basahon mga higala ang nakabutang sa resolution number 22 mga pinangantig paminaw. Sumbungan sa katawan.
So sa mga nag-view sa ato nga Facebook, pwede ninyo ma-view ang ato nga kuan Vince. Pwede nila ma-view sa ato nga Facebook ang resolution number 22 para Sa live na to. ha? Oh, sa live na to magawas din ha. Oh, nasa live. But I guess murang nagtakilid man nato ang kuan. Okay ra, Kern. Okay ra, Okay ra. yun. Oh, Ano dila na. sa kuan na siya Oh. sa kato nga message ganina. Oo. So ato lang sang ikuan Kim ha. Ang ato ang nakatakilid man ang kuan. Pwede na to ni ma Takilira ra po niya mga Oo. ulo. Kilera? Oo. Sige lang kay first time na to Ay, ni first time. na live. So naagi tay Discrepancies. mga diferensya gamay pero sige Higda lang. na lang higda. Oo. So ihigda lang sana inyong pananaw diya. Sabi mo na. Okay ra kay og mag cellphone dali ra mo lisig on. Sige, lisa na. Isuwa lang cellphone So, ha. Ikuan na lang siya Ah. kanang ang rotation kuan siya kining ilak para Ah. nga pagliso nimo pabilin ra siya. Mabasa nimo. So karon mga higala, ang nitabo gibutang diri Vince. Pwedeng mabasa nimo niya ang resolution Vince para nga mabasa na to mga pinangantik paminaw. So present on the time mga pinangantik paminaw sa ilahang council Kim. Mm. Si Dr. Ernest Uy, Ernesto. ang amahan. Ernesto. Ernesto Uy, sorry. Si Honorable Wendell Sinda. Mm. So si Anhing Tata. Tata Sinda. Angelito Rosalem. Na aday sa ani. Di ba? Eduardo Solon, Engelberto Boscato, Baltasar Bargerin, Maria Rosario Ukay na aday si aning time. So Irene si Mendoza pod Carl og si Chris Emperado. Felix Adrian Ukay. Mm. So naapagid ay si Kuana ni. Si kato sa SK. Mm. Pero sige, disigan na to ng SK kay kani focus man ni sa tubig. Resolution number 22 mga higala nakabutang dire nga there is a manifest need for sufficient, safe, potable, and affordable water of domestic, municipal, commercial, and industrial use in the area, whereas present funding and personnel capabilities of the municipality are not yet sufficient to provide for the development of the water works system. So ang pangutana ni, gibutang diri mga higala nga ma-picture out nimo ilang gibutang nga ang panubig sa ato nga lugar wala nay kapasidad nga mo kasustener pagpanubig sa komunidad Kim. Di ba, Kim? Way kakayahan ang gobyerno. Ilan ang gibutang nga ang pawasiko wa nay kakayahan Vince? Bankrupt na. Kita nimo wala ang pawasiko ani nga time pero nagsabot sila Kim sa council nga imong gilid bossing imo nang gipatay ning pawasiko nga wa gani manghilabot ninyo. Di ba, Ben? Cooperative po na. Kooperatiba na. Di ba? Karon, gibutang dire. The General Manager of Bais City Water District on the invitation by the Municipal Mayor of Mabinay. So, giimbitar siya sa Mayor sa Mabinay, dili Mayor's Bais. Giimbitar siya sa Mayor sa Mabinay, dili Mayor sa Bais. So, ato ko nang balikon og ansa ni pitsaha mga pinangantig paminaw para nga pwede mabasa nimo ang pizza Vince para nga makita nila na sa upper left side mga Vince. Upper left side. Left side. February 22, 2011. February 22, 2011. So, kinsay mayor ato nga time di ay boss? Sumbungan sa katawan. Di ba ikaw? Sumbungan sa katawan. Giimbitar nimo si General Manager Akas came to this municipality to brief the Sangguniang Bayan of the possibility of extending the water system of Mabinay. So imuhang giimbitar si Akas
para nga mo pasabot sa council sa posibilidad nga sila mo panubig diri sa tuwa nga lungsod. Siya giutok, Carl. Ikaw may utok, boss. Sumbungan sa katawan. May Kaya in the ingon first siya. place, wala man, dili maabot ang kaning general manager sa Baix Water District Mahigala ug walay invitation. Pero klaro kay Dre, invited siya on the invitation of the municipal mayor sa Mabinay. So, nya karon kini pareha ni Carl ba? Pareha na o galuto ta Carl o bisag galungag para mas sayo na to sabton. Na ay bugas, na ay tubig. Ang Mabinay mo oy bugas, ang kining Baix Water District may tubig, Carl. Mag-abot ba ang bugas ug tubig ug walay taong mulungag na? Tinod. Ang nahitabo, si Busing day may galungag ani. Naabot ang Baix Water District diri sa ato ang munisipalidad mga Higala tungod sa utok ni Busing nga iyang giimbitar ang Baix Water District paanhi dire, and at the same time siya mismo mo igasulti nato nga ang kining existing atong panahon na Carl nga pawasiko, although ang atong pawasiko napay capabilities mga Higala makapadevelop kay in fact base sa ilahang nga statement nila napa sila kapasidad, ang ilahang financial status nila, napa sila kwarta nila, and established na ang mao nga kooperatiba, Carl, kay kompleto na ang mga tubes na to tanan, kompleto na ang mga pagpatubig. Gipatay siya mismo ni Busing. Sumbungan sa katawan. Kumbaga, kahilom-hilom ang pawasiko atong time beans. Pero diri sila sa politika nila, na sila giplano nga dili haom ba sa gitawag nga hustisya para sa mga katawhan. Dapat yun, Kim. Dako kayo nga kuan ba? Dako kayo nga palatandaan mga Higala. Ako kani may ni nakayo. Mga tanaw niya tani ba ni Konsehal Garces ron later mga Higala no? Nga ano po nabutang ni sekretary sa una? Tapos yung living ba? Kuan, in good faith ra gyud na. Kung sa gyud ang Ano gisulti. nabutang ni? Ngayon yung gibutang. Mas labing maayo pod yun. Kay wala ni nabutang niya mga Higala mo dinay man ni. Deny. Mo dinay man Pero ang di buwan gini mga sila Higala. ka-deny ani. Mo dinay man na siya. Kay klaro ng sakpan mo dinay man gina siya. Sumbungan sa katawan. Naglaon na gingon nila Carl sa Lultion Suban. Bisan pag patong na, balibad rin gamo. Sumbungan sa katawan. Nabita Murag uwak ba nga bisag katangag na mingon gyapon guwa. Nabita tay kuan ba? Nabita tay usa kay kani laging kuan. Kaning usa ka batan-on mga Higala. Amin yo. Onya. Palagi niya ang kuan again. Anak bang chick boy kay ba? Murag ikaw Vince ba? Damay. Karon mga Higala. Iyang asawa duda gyud kay may mag-ingong overtime ang gud mi lab una nga makadlaw na gyud mi busy gyud kayo. Murag ikaw gyud ba? Ha? Mo imo gyud ng istorya. Dili ikaw gani nang gimuha na. Ikaw akong ginaw na. Karon duda ya asawa. Karon mga Higala. Gisunod siya sa asawa? Murag imo gyud na kay detalyado man. Dili niya ko balaan na ni Ron. Asay pananghid niya. Ingon siya. Overtime ni Ross. So kinsa man ron? Tingalan pog asa overtime nga outdoor man ko dire. Karon. Di gyud na ako Nay posibilidad kasi Kim pa na. Buyag. Karon. Buyag tawad. Gisunod siya ni Ross. Gisunod siya asawa. Karon mga Higala kay nigawa siya gakuyog ng babae. Kuyog. Kay kauban niya sa trabaho. Di gyud na ako kay wa man ko gatrabaho. Wapoy bayad dire. Naibayad dire. Wapoy mga bangag. Nagkuglawas. Nagkukiglawas mga Higala. Kung magkaalang-alang ikaw pa suntugon.
Ito karon. Oh. Kuyog sila. Kuyog sila min. Oh. Ni sulod og lodging house. Lodging house. Oh, ni sulod. Asaman sa GRB sa Katare. Ikaw, ikay nasayod na lang mga lodging house. Ano pahiran mo kung ikaw na naalala ng lodging house? Oh, karon. Sulod ka lodging house. Oh. Sulod lodging house mga igala. Dugay ni gawas. Gihulat yun sa sawa. Gihulat sa sawa. Karon mga igala. Gihulat sa sawa. Nakadlawnan. Nakadlawnan. Ang asawa gahulat sa gawang Isang yun. orasa, nakadlawon. Ano to sabi? So, dilakpahan na ito. Oh, karon. Gihulat. Nakadlawnan. Oh. Mga sa kadlawa to. O sabi ito tatawa. Karon mga igala. Karon. Playing safe. Ha? Anis mo ko. Karon. Gihulat. Pagulat mga igala. Asa ka hulat? Ha? Waiting shed? Padayon ta. O sabi, umanon ko rin eh. Karon mga igala. Gihulat. Pagkabuntag. Agbana, ilis na. Pag-abre, bang! Nang asawa. Nama asawa. Unsay sanina sa asawa. Ha? Ay, naku, sige pa dyan. Mamahit pa dyan kaniya. Oh, karon. Ang asawa mo tingog, ga kuandra. Kani ba niya? Nang yugpos o Nagyugpos. Nagyugpos. detalyado. Ah. Ikaw yun na. Imagine mo ba? Karon, nagyugpos. Gatotok. Kani kong asawa mga igala, bisag dili na mo tingog, kung dugay na mong banag asawa, magkasabot kang usay ambot pa sa mo, di ba? Kana gani mingong gani kakim nga mo kaning kuyog unta mini ko andron kay nami adtuon, mingon tong asawa, sige kuyog. Ayaw juga kaw. Kamulo lagi ka. Lakaw. Oh, lagi. Okay ra, ayo. Okay ra. Ayaw juga kaw. Alam na. Ha? Alam na yun. Diba? Ayaw juga kaw. Diba? Dino. Oh, mingon nga, muna ra kong kaon. Mingon gani nga. Oh, sige, pagkaon ko na. Ayaw yung kaon. Ayaw yung kaon. Sakto ba, Ben? Dino. Oh, Mo na nga. ayaw. Ikaw yun na. Oh. Karang istorya. Mingon nga, mo to kag gawas. Nangaon mo sa gawas. Mingon siya, nangaon mo? Ay, nga yung wala. Huwag ginagawa wala yung problema. Di ba? Dino. Ha? Oh. Ikaw yun na. Mingon gani, pili kwartang dala ni mo. Si tubag ni mo. Wala. Adili. Asaman. Lain po kayo. Wala ka, nagpagasolina ka. Karon. Nara nga, gamay ra yung kwarta. So, karon, nangyugpos, tanaw na. Tanawan ning tawag yun nga, di yun mo ang kunog sa'yo. Klaro na kayo. Naanas hotel, ananas lodging house. Naanay babae sa luyo nga naghigda. Klaro na gid kayo ang panahon. Nabuntagan, nagkita sila sa lodging house. Ang sisulti sa kuan Kim. Ang sisulti sa bana mga igala. Ang sisulti mga igala sa kuan. Ingon siya. Ha? Asa ha? Nganong naama ko diri? Botage. Ha? Kitali mo? Kitali mo ano tao diligin mo angkol? Ano yung bossing? Klaro lagi kayo. Ano naman ko Ha? din eh. Oh, kuyaw ana, yung naay mo truck dito nagkubkob. Ingon, ha? Ano naman na sila diha? Wa tay paingnan mga igala. Sumbungan sa katawan. I-apply niya ang motto card na deny until you die. Bagyan. Murag ikaw ba? Murag ikaw. Atong oras may igala, alas 12 Gs rin sa kamuntuhon. So naan dito nakabutang pag yun Kim, siya nag-invite. Unya karon mga igala, giimbitar siya o ginigration mga pinangatik paminaw. Kung makita nimo gani sa live events, o kinsa man ang open anang kuan mga igala. Gaping kog sa nina.
nga gwapong tao. Gwapo mangina siya mga higala. Onya kinsa man lang na ay murag berdugo na sluyo Murag na mga tambor. Tinoon. di ba? Makita niya sa live na to mga higala sa may YouTube channel na to. Kita nimo mga higala siya mo deny pa siya nga mo deny siya Kim nga dili daw siya wala siya party Kim ba? Wala siya party. O di ba wala siya labot anang pagpabalin. Ikaw mo source kayo sa resolution number 22. Ikaw mo source ani. Ikaw mag-invite? Onya atong tawagan para nga matagaan matong nagkatinawan pag yun Kim. Atong tawagan si Consial Garcis Vince para nga atong mahinabi siya. Magkuha ginato ba unsa kay hinungdan? Asa nagsugod yun ang gitawag na to Kim nga kuan? Asa nagsugod yun nganong nabalhin gid siya sa Bais Water District. Yun sa pagduol ba sa Bais Water District di. Kay kun imong kuag base Vince layo rabia kayo ang Bais og Mabinay. Sunod. Di ba? Layo kay Bais sa Mabinay and then lahi ra gyud og kanang atong kaugalingon ra po'y magdumala ba. Di ba? So tawagan mga higala si Consial Garces while nag-contact ang mga higala. Happy watching nila ni Ma Maria Remedios Lambating Agravante, nila ni Gisime Torres Caceres, nila ni Aniano Amelito Kamingawan, Chichi Martinez, Day Marlene Cubo, Mera Flor Alones, ni Marilyn Cadalio. Ma'am, mayong modo ni mo ma'am. Diha sa may Kamingawan, Kabangkalan, happy watching sa to ang live sa YouTube. And also sa may Bulanon sa mga higala. And also sa mga Dilacerna family, Riposo family, Bancala family, o Gasay family nako sa Inapoy Occidental nga nagpaminaw pod sila didto. Pakulanang family, kusog mo kay Dere DJ sa Abunlon, no? Labi na sa Libradelia family nga baling kusuga ilang sounds nga paminaw pod og RFM. Thank you so much. Shout out Carl sa Janeski sa Tingasin na sa family Basoy. Watching from Lamdas. Kusog no kay ta dito karon Carl. So mudawat sa tag-caller day Vince, prior ta mo kuan kay ato ang hinabi itong kuan. Mudawat tag-caller. Hello, mayong mudto. May muto, sir. Sir, may mudto sir. Unsa ta kalagad sir? Kanang mangutanong kami, sir, ba? Diya sa Mabinay, sir. Na-explain diya sa Mabinay, sir. Spray. X-ray? Oh, express sa kuhan. X-ray. X-ray sa magpa-X-ray ka sir? Oh, Oh, natay X-ray dire sir. Pero private siya. Private, Vince. magbayad ka. Mo bayad ka. 600 ang bayad sir. 600 ang bayad? Oh, yes sir. Private siya pero ang government sa Mabinay mo tani tumong nato sa una mga higala no palit gitag X-ray machine para nga malibre ni mga kuan mga katawhan. indigent ba Kung na may charges, at least gamay-gamay lang gamay yun. ra 100 ba unsa pa na. So sir mo na siya sir. Asa man na dapita, sir? Naa sa may munisipyo. At Mangutana lang ka Mm. sir. O asa siya dapit diya sa may munisipyo para matudloan ka sa mga tao nga naa diya dapita. Itisin ra ba niya among pa-extrehan, sir? Sir? Itisin na niya among pa-extrehan ugma. Wala problema sir kay maka-travel raman ang senior citizen Once when nga, it comes sa na health emergency. issues. Maka-travel ra. Yes sir, maka-travel lagi siya sir. Kay health issues man ni siya, walay gipili ng oras. Sir, salamat. Sige sir, salamat. Ang may moto nimo sir. Sumbungan sa katawan. So karon mga higala no to ang hinabi na to si Consial Garcis Wins and may pagpaminaw sa no at ato ang greetings na Vince ato ang text line kay daghan kay nag-text nato mga pinagatig paminaw. Nay mensahe diri Carlo, sungak-sungak nga klase busing. Lantaw nimo daw karniro, gali daw takaban nga kuring. Ngilngig mga ang kwan siya no makita nimo mga higala bang ni gasto siya mga komentarista aron lamang nga mo tabon sa iya nga sayop. Tanawa og kini ba naminaw mo Vince kagahapon sa programa ni Ray Blanco
si Cha Dorcas iyang nga mensahe si Ray Blanco nga dili kuno magpaka-eksperto sa mabinay, magpakuno-kuno nga swito kay taga-bais ra siya. Nya unsa may Si- mga so, mga trabante nila di aron. Wala niya una nga kanang yang giistorya Naigo pa rin mga kauban. muhapak ra pod sa iyaha nga gilabanan nga istasyon. Samot lang taga Cebu, Carl. No. So wala Kita. niya una niya ba nga mo kan. Bumiram. Kanya wala niya una nga si Ray Blanco wala siya gagamag kaugalingon niya nga isyu kundi iya rang gi-expand ang mga isyu nga gituki natong taga Mabinay. Kay kaming Beans taga Mabinay kami ni Kim. Ang pamilya gid pod ni Ray Blanco, Carl. Nas Pamilya niya gid po pod si- mismo. Karon mga igala ang Ray Blanco is gi-expand lang niya ug unsa imong issue diri, di ba Vince? Iyahara ba nga gi tagaan pa gyud niya og ana bang katin-awan pa gyud ba? Kay kita mga batanon god, dili man nato yung perfect gyud ang ato nga pagpanibya mga igala. Kay in fact dili man ta ingon gyud nga komentador gyud Vince nga kaning atong gipanginabuhi ang pagpangomentaryo Kim. Like for example, pareha nilang kasayuran nga manghinambog sila Vince nga dugay na sila sa pagpanibya. Ningon lagi na Kanya- si kasayuran Carl nga wa lang ka kabalo Carl og pilay presyo nako. Oo. Balayaran gid siya. Balayaran gid siya. Kanya aside ana Vince no. Oh, ano Aside siya na- hinambog pa siya nga balayaran siya. Manig ingon Kim ba nga iyahang inambog ang iyahang length sa iyahang pagserbisyo game. Aga na bang pagpanibya niya nanigulang na sa pagpanibya. Kabalo man mo mga igala, bali man gudron panahon na, modern naman gud ta. I-try yung imagine mga higala, arita cellphone mga pinangantig paminaw. Unsay kalahian sa mga bagong cellphone ron o karaan nga cellphone? Sumbungan sa katawan. Ang karaan nga cellphone mo na Keypad pa. mao na noy magara-garaan ni mga bagong smartphone. Sumbungan sa katawan. Ano man nga ganahan magyuta nga mo upgrade og cellphone Kim. Ano man nga Kay daghan mang kaplag karon, Carl, nga mas epektibo ug mas maayo. abalo mo anong bisag kinsang tao ganahan nga mopalit og bag-o nga cellphone, latest nga cellphone, di ba Vince? Only lang maglisod lang kung afford ang uban. Bisag kami maglisod ag afford Vince. Pero nasa muna nga mas may kung kaning bag-o yun nga cellphone mo itong paliton nga naman. Mas patsada man gud. Saktog features, the same time guwapo. Baling gwa patsada yun. Unya karon itandi ko no. Ang karaan nga cellphone niya mo na noy magara-gara. Sumbungan sa katawan. Iba itandi Wala na ang itabo, mga Carl. bagong cellphone. Wala ni tabo, Carl. Ha? Kabantay ka tong sa panahon sa Nokia gani events. Ah. Tukipad. Oh, sa una mga higala ni abot ang punto nga ang Nokia mo na gid siya nahimo nga pinakamaayo nga cellphone o pinaka sikat sa tibuok kalibutan to Vince ha. Dili lang sa Pilipinas kundi tibuok to ang kalibutan ng mga higala. Managyan nga Nokia may number 1. ang ilang mga products na gibutang nag top of the line. Top of the line. And ang nahitabo, Carl, tungod ba? Tungod ano parehang nga pensamento ba? Garboso. Tungod kay ang ilang garbo nga sila na inaas babaw. Babaw. Gapadayon sila kutobrato. Wala na sila mo innovate og lain Vince. Naay mga banguna-una sama nila Steve Jobs nga ga-innovate sila og kinikamayang smartphone na. Nga dili gid pwede og kanong keypad ra. Nganong kinahanglan pa man tong naay keypad nga permanente diha. Nga o pwede mo siya nga walaon nimo siya kay dili man sa tanang panahon gamit kag keypad. Tungod sa pag-innovate sa panahon mga higala sa mga tao nga gahuna-una kung sa pinakamaayo nga applicable sa atong mga katawhan, nahitabo mga higala nalapuan ang Nokia, Carl. Dayong ang Nokia tungod siyang garbo, Carl. Gapadayon ra gyapon siya. Gapadayon siya, wala siya mo innovate og mas kuan pa, wala siya mo innovate og kini nga mga smartphone na. Kaya ha, ginisagad niya ang Apple. Kay katong panahon na, Carl, ang gamit sa mga system nila to nato gitawag, Carl, Symbian. Symbian to siya nga mga kuan. Symbian nga mga katong iha nga OS atong panahon na. And then nanay nigawas nga Android, Carl. Anton nga niabot na ang kining sa iPhone. Dagta minting storya may gala sa daling pagkastorya. Tungod nga na-obsolete ang Nokia, nahagba na ang Nokia, Carl, and nabaligya gani siya sa lain nga company. Which is ang Google. And then, Gulo-gulo.
Gulo-gulo. Ah. Kaya, kumusta man ang Apple karon, Carl? Ang Apple nga sige ga innovate, mo gyud nag top of the line. Sama ra gyapon sa pagpanibya mga higala. Ang tao dili buot sabto nimo nadugay na Ulahi kas mo ka. pagpanibya nimo. Sa experience sigurado na kay imo nga mga katunan. Pero og panalitan sa imo diya karon na kasayuran nga maklaro mo gud ang imuhang pagpamulong Carl Vince munay magreplika og unsay imong nakatunan og unsay like capability sa imong utok. Muna siya mo ay mag-reflect ang imong pagpamulong. Ug basihan nato ang iyang pagpamulong mga higala. Maklaro gyud nimo nga na-stagnant siya. Unsay Dahil sa iya kutob. mga nakatunan ras mga nangagi. Wala na niya dungagi iyang kaugalingon niya magtuon siya aron nga mas mahasa pag isa iyang kaugalingon niya panguna-una ug mas maka analyze siya og kanang logical nga pamaagi ba. Unya karon iyang ipanghinambog iyang kaugalingon. O gari po ta sa basketball, gulang na ka, laos na ka. Mo na siya. Laos na ka. Ah. Sakit na, hindi nakakalayat og maayo. Ah. Ay, sakit ng Anya, arthritis. maginarbo pa. Nya maginarbo pagka sa imong pagkalaos. Anya, Ari po ta sa artista. Gulang ka wala Gulang gyud. na ka, upaw na ka. Nya na ay bagong tubo nga gwapong hinapay. Wala na. Murag ikaw. Ikaw ganahan pa ka ani akong hinapay nga bamboo style pero di na nimo mahimo tungod kay wa na kay buhok. Wa na jud kay mahimo. So dili angay igarbo. Dili. Ato ikalipay nga naa ka na imong talento nga nakas talento nimo nga pagpanibya. May paggamiton nimo nag kuan pagwalis ba yung balita. Kanan. Kinoon. Unya kuan. Mapuslan pa ka. Dagan pang dani nga mga hamiling kalag. Nya bantay pagod nga ang iyahang gingon ni Kim nga stagnant ba. Paminawa ang imuhang programa, di ba? Nabantay og imong bantayan imong kagalingang programa. Puro regular I-review. design attacking, which is boring naman kun na siya paminawa Wala, madugay. Tinan. Ang usa ka issue kon imong balik-balikon maboring na siya. Parehara nag usa ka joke ba? Sulay og joke o kas akim. Mga tawa tawa ginatawo. Ikaduha ni Osbe may pa gyud. katolo. Osbe nga joke. Mukatawa na gamay. Dayong Osbe Osbe pa pa gyud nga Osbe, hantod nga dili mo katawa. Pero lahi putong na imong jokean mo katawa. Gibalik gyapon imong joke, katawa gyapon siya. Abnormal na na. Buang naman na. Buang naman na. No, lahi po to. O karon. Ang moabiba pa nimo sa imong programa, murag na pwede prinsya. So karon, pareha na sa kanilya. Atake kang atake. Tanawa amo ang programa dire. Di ba ginahinay ninyong suhi, di ba? Kay inyong giobserbaran. Pero di may motogan. Di may motogan kay inyo naman ang tsuiron. Pero tanawa mo ang programa. Daghan na minaw. Di ba? Vince, daghan na minaw. Pulo ka buok. Thank you, Lord. Kagato ko walo. Karon mga igala. Ang atong pagpanibya, dili manggod ingon nga pangbira. Expose. I-expose lang nato kung saan nakita nato, Vince. At the same time, ato ang alalay sa mga tao nga atong extend atong kamot nga mahimo ta ba nga taytayan sa ilang mga padangat, nga mga mawalaan, pagpahibalo, o ato paghatag og tingog sa mga kabos nga kundiin ipaabot na to sa gobyerno. Muna ito ang programa. Karon balik ta sa imuha nga pagpasigarbo nga layo ra kayo minimo. Sa imo ra man ang pananaw. Sumbungan sa katawan. Sa imo ra nang pananaw. In your dreams. Sumbungan sa katawan. Kay mosugot kag madili. Og kami po'y pabasahon nimo. Layo kay kanamo. Sa katawan. Hinambugay naman yun Number 1 pa lang daan. Nakadias guys. Tinaan bitaw mga igala, no? Mabasi, ma-feel man po na nimo. Ma-feel nimo na.
Pero iya bayot magod ta. Carl, marka bahala na ni importante Oo, ang kwarta. ang 30 mil. Oo. Ang purpose magod sa iya mga higala is panginabuhi. No na. Kaning atua future man. Kaugmaon. Kaugmaon sa atong mga kanakan. Mo ni ang dula ron sa kahanginan mga higala is ang kaugmaon og o panginabuhi. panginabuhi man ang ilaha. So wala na sila ipakinay maminaw o sa wala basta mabusog lang si bossing nga naminaw nila, nga mo'y nagulhog nila, nga mahimo silang trumpa ni bossing. So manilang trabaho. Pero ato diri kaugmaon ko tong ginauna. By the way, Carl, before na mo padayon no, sa unahan. Oo. Ato ding i-kuan Carl, ang source na to atong ang gi-post gani Oo. katong sa kuan sa to nga section to 22. Resolution number Resolution. 22. Resolution 22. Asa na to gikan? Sa SB. Sa SB. Gikan to sa SB mga higala para at least matinawan na to mga katawhan o diin to gagikan. So nasa to linya mga higala si Konsihal Carlito Garces. Konsihal mayong mundo. Nag-cooling mo na-hold po. siguro. Na-hold. Nag-cooling siya. So nasa to linya. Hello, Konsihal? Na-hold niya dito. Na-hold to niya. Na-hold o na-cooling paglain, di ba? Hold to siya nga. Na-hold siya. Basta mo na nga kuan nga. Call on hold. Natay mga mensahe Ricard. Hello DJ Benz o DJ Carlo. Mangutan na lang uta ko sir. Pwede ra ba magparehistro og bata sa Mabinay nga dumagiti man ko nanganak niya. Yes. 1 year kapin ang bata. Yes, pwede kayo. Late registration na siya kay ang regular registration mga higala wala pa bulan. 1 month lang siya. So late registration, alang ka sa may LCR, dayong ilagya po ng i-channel dito sa Dumaguete Win. So modugay lang siya. Pero at least dili na kayo hago para nimo. Pwede kayo. So nasa to linya mga higala ang ato ang Konsihal Carlito Garces. Konsihal maayo nga mudto. May muto nga natong tanan diya sa lungsod sa Mabinay. Unsay ako ang ikaalaga ninyo diya? Konsihal, kaning naghisgot mo gud mi kabahin aning ato ang water system karon sa Mabinay nga daghan kaayo nga mga question ba. Akong basahon Konsihal no usa sa mga komento nga atong makita sa social media sa maning usa ka komento sa usa ka texter mga higala, makita ninyo sa inyuhang Screen sa inyong Facebook sa live. So, ang nakabutang diri Konsihal, ako basahon lang Konsihal para Okay. nga makuan nato ni siya o kuan. Sama ani guys. Sir, ano ni mo day? Gibutang diri, magpapantok na lang ko, dayon butang na lang stainless steel water tank. Mas makadaginot gyud. Puhon kung doon ako'y daghang panalangin, maunay akong buhaton, o mubulag ko ining atong water system. Nalibog pug ko, ini nganong napunta ni sa bais, nga atua man unta ni siya sa Mabinay. So, nauli, mani siya. So, karon Konsihal, pwede na to mapadungog sa ato mga kaigsunan sa Mabinay, kay ato nga time nga ang Australian government mo nag-allocate o naghatag o pagtagad sa ato nga lungsod, ikaw may usa man kas mga official ato nga time. So pwede na to masaysay sa mga kaigsuonan nato Konsihal. Og unsa gyud sugod aning atong panubig? Akong ipahibalo ninyo tanan nga I was a part of that itong panahon na. That was 1990s. Membro ako sa Konsihal, member ko sa council. I was the chairman on a profession that time. So, itong panahon na, ang mayor itong panahon na si Mayor Rutilio Cabusog. Ang vice mayor ito si Dr. Rofo Tumapa. Sa kauban ako sa SB member nga nagmugna ito, mao si former SB member Pamador. Si late SB member Tony Cades. Si Meraldo Tinio. Si Joe Tareng sa Bagtek. The late Basilio Mission. The late Wendell Sinda. O the late Chambig Ferrer. Itong panahon na, ang atong patubig diya sa Lungsod Mabinay, ang local government units of Mabinay ito, mo'y nagdumala, mo'y nag-control, nag-supervise itong panahon na. Ang water system. Niabot ang Australian government, ni ana ato diyang engineer nila, kitang consultant si Engineer Morrison, wako malimot ito, kay kami may nagkuyog ito.
nga nihatag siya, i-offer siya sa Lungsod Mabinay o grant. Grant. So, libre. Walay balayran kay grant man siya. Walay balayran, Ah. granto, nga gikan sa Australian government nga motabang sa Lungsod sa Mabinay Ah. sa patubig. Ah. So, among gitan-aw ang iyang mga kondisyones sa mga Ah. kondisyon. Ah. Usa sa mga kondisyones ito nga iyang hanay namo itong panahon na Ah. nga puporma ang Lungsod sa Mabinay o kooperatiba para mag-distribute sa water system sa Lungsod sa Mabinay. Ah. Di nakita namo nga maayo ang iyang mga pag-offer. So, kami tanan sa konseyo, uban ito si former Mayor Cabusog, Vice Mayor Tumapa, Ah. nakita namo nga potensyal kayo, gwapo kayo ang iyang programa. So, kauban sa mga konseyo, among tugutan. Unsay kuan ato konsyal ug sa ato pa na unsay bugti ato. Unsay iyahang in return unsa may buhaton sa gobyerno ato. Ang kondisyon ito is moforma ra og kooperatiba ang Lungsod sa Mabinay. Munang ang puwasiko na namugna na tawo. Ang gitawag nato Poblasyon Water Service Cooperative diha sa Lungsod sa Mabinay. So purely tabang gito siya konsyal. Purely tabang yun. No. Purely tabang. Pila ka milyon tong gihatag nila namo. In fact, diha dayon among gi-rehab o rehabilitate ang mga pipe system kay itong panahon na No. sa karaan pag nga mga pipe system nga mga guba na No. bilisan to dagko ng Tanan. mga pipe system Ah. baka og dagko na Ah. sa dihang na-rehistro na ang Pawasiko, nahimo na sila, na sila organization, na sila board of directors, No. ay mga bylaws na, Ah. to make it short, kooperatiba na gud sila. Ah. So, diha, inaagi sa memorandum of agreement, among gi-turn over sa Pawasiko. Pawasiko. Unsa ni nga year konsyal? That was mga 1990s na, early part sa 1990s. Di ko masayot 1992 o 1991. Ah. Nang panahon na. Sa diyang functional na ang kooperatiba, among gi-turn over nila ang control, supervision, and management sa water system. Ah. Kaya nakita mo na mo dito na kooperatiba na sila. So diha, among gi-turn over nila. Wala magpasabot. Ang pag-turnover na mo nila, apil na ang fasilidad nga mga tubo unsa pa diha nga namugna to pinaagi sa grant. Ang amo ang gi-turnover nila ang control supervision ra. Control. O paggamit sa tubig. In fact, usa ito ang production well kitong na submersible pump diha gitukod diha sa spring. Unya, na panahon itong maguba ang submersible pump. Sumuhangyo na po sila namo nga gamiton ang tubig sa Mabinay Spring. Dito ko na muna. Tungod kay water service ko na sa lungsod sa Mabinay. Unya, wala. Ang lungsod sa Mabinay ito, wala may independently sila mo yung nag-manage, control, o supervise sa water system. Muna history diya sa Pawasiko, diin mo ay nag-distribute sa ato ang patubig diya sa lungsod sa Mabinay. In fact, nakapay ubang mga barangay nga gitagaan to namo pareho sa mga deep wells, pareho sa barangay Panyabunan, Santaw, Pagbasan, Pampanunan, o uban pa, diin deep well ra ang amo ang hatag nila diha as part of the program sa Australian government. Muna siya ato ang balik tanaw de flashback nganong namugna ang Pawasiko diha. So unsa man inyong pangutana? So karon konsyal ba ang usa sa mga kuan dire nakabutang sa resolution number 22 is giimbitar ni siya sa municipal mayor. Okay. So ako lang i-confirm nimo konsehal nga kaniya mong gibasa base mo gini poy nang kitabo ato nga panahon na.
nabasa na ako ng resolution number 22. Klaro kayo diya sa resolution nga the municipal mayor invited sa Baez Water District. Gimbitar sila. Based sa ako ang nabasa sa resolution, gimbitar na sila sa purpose nga ang water source sa Lungsod Mabinay nga gidumala sa Pawasiko, i-annex nila sa Baez City Water District. Di ba? So usa ka na ka intervention, nag-intervene sila. So ato lang iling konsyal ba kay sa imo nga statement ato nga kaganina nga ang inyong gi-turnover sa Pawasiko is ang management lamang. Sakto ba konsyal? Walay labot ang mga materials. Wala labot ang material because the material is a grant sa Australian government. Na ay counterpart ito ang lungsod. So may counterpart ito lungsod kay grant pa ni then counterpart ang lungsod. So ang mga tubo ito, mga tubo fasilidad gyapon sa Mabinay. Ang tagya ito is the state. So mga katawan mi tagya ato kay gihatag man to. So ang management lang. So ang question ng konsihal, nganong nahitabo sa konsihal nga iya man dagway ni ato man dagway ning mga tubo and then management man ang Pawasiko granting anang gidiin ang Pawasiko nga losing sila Kim. So how come nga ang nagmanage karon konsihal is ang Baez? Muna sa atong ipangutanan nila. Kaya ni-adere na ko ang minutas. Ang minutas sa mga meeting sa Board of Directors. In fact, kay usama ni kooperatiba ang stakeholder, ang mga katawan, mga membro sa kooperatiba. In fact, sa assembly meeting, sa assembly meeting nga gihimo nila, importante nga i-annex nila ang Pawasiko sa Baez Water District. Ang mga tao ni Supak, ang mga stakeholders ni Supak. So I have to be clarified on the resolution number 22, DNC, si Director Gaspar Castillo, Director Rodriguez ni siya, si Criselda Rodriguez, na nagdumili yun, na dili i-turn over. Pero ang explanation, manggod, dire nga doon ay pressure. Doon ay pressure sa local government officials, sa administrasyon, itong panahon na, ipa-annex yun. Kaya diha galing dire sa ilang minutas na ang municipal made a proposal to Pawasiko, ang existing water system and facilities to turn over since it only needs the rehabilitation and improvements instead of creating another water system. Ang ilang ipasabot ani na-pressure sa administrasyon sa itong panahon na mapugos ang local government officials itong panahon nga mo create sila another water system, another distributor of water. Mulahan i-annex nila ang Baez Water District. So dagi intensyon nga ang Pawasiko butangan og kompetensya. Which is bawal na sa provision sa kooperatiba. Diin ang kooperatiba, ang Pawasiko usa ka cooperative nga mo run sa water system, dili pa kompetensya. Pero naamang ko diri nakita man ako nga ang mga board of directors bisultian ng mga membro during sa meeting nga ug dili ta mo sugot mugama ang lungsod og usa ka bag-o nga distributor sa water system, diin ang Baez City Water District i-annex nila. Murag mo coincide sa konsehal, ako i-play ang usa ka statement sa secretary ato before bids. Ako i-play konsehal para nga madunggan nimo. Ang statement regarding atong sa kuan Kim kaning sa may secretary sa Pawasiko o sa nahitabo. Director Castillo again reviews the said resolution and stated that if ever the cooperative will not agree on the said turnover, the municipal will pursue creating their own water source to annex BCWB.
And clearly, there will be a competition in the future with our municipal mayor, Ernie Uy, would not want this to happen. So ako lang karon konsyal. So meaning si mayor mo ay nagplano ato nga og dili mag-create Ug dili Og dili- nila og i-turn dili- over i-turn sa over. Great mais. sa glain. mais magama og lain nga water system para ikompetensya sa Pawasiko. Mao na siya nahitabo diri nga niya sa minungtas. Abi no? So mo correlate gid siya nga siya mo ay Nagpapordoy sa kuan, Pawasiko. Sige manipulate gitanan. siya mo ay nagmaneho. Ako ato tiwason konsyal. He further added that the existing source in spring has no CPC permit. So yang gi allege nga walay kuan kani ICC permit ang Pawasiko, so dili sila makagamit. Ato tiwason sa ha. Therefore, our cooperative can no longer use the said source. So dahil sa statement ni secretary nga walay ICC ang Pawasiko. Pawasiko. So dili makagamit, dili sila Gamit sa Gamit. spring. Konsehal, di ba ang Bais Water District may ICC sila o wala? Wala po sila isisi. So therefore, Ngano nakagamit wala man? sila rights nga mo gamit, di ba? Oh. Wala sila isisi, Oh. wala sila permit, Oh. Oy. wala sila legislative approval. So mo correlate siya sa Dayon, napod sa resolution konsihal nga mo pabayad sila sa mga tawo after nga ma-install nila ang ilahang nga mga tubo. Pwede ni mo to ma-elaborate konsehal? Kanang usa na silang statement. Ah. Wala po dili man go nato na makita pagkakaron kay ang Bais City Water District wala man ko tay contract nila. Oh. Wala pa contract Oy. na atong mabasihan. So meaning murag Sila nagigasabot-sabot dayan ni tabo ka. murag irregular dagway kayo nga mobayad ta og parehaan ni konsehal. Last year nagbayad last year 2018 Nagbayad tag Nagbayad- 2.1 million karong Hmm. 2019. 1.8 million. Karon last year konsehal 2019 nagbayad ta og 2.1 million. And Atong then lungsod. atong lungsod ngadto sa Bais. So dako kay question konsehal Nga nga ni-assume ra sila, wala sila nag-install og mga wala tubo. tanan. Unya gabayad pag yun ang Ito ato ang nila. lungsod dito nila. Kasi kastorya ni mo ani. Muna atong susihon. In fact, nagplano ko kay na-alarma naman ko ano yung mga balayran na nato sa tubig. Kada tuig, Mm. ga-increase Ja Based increase. Yes. based audit report Oo. And then, na Sige konsehal. increases. Mm. So, ang may tabo man gud ani, may balong tamo nga kwarta man gud sa mga taxpayers nga atong gibayad. Noon. Unya, ang gobyerno o kami mga membro sa Sangguniang Bayan, Mm. namong kung function po, nga kanang gitawag nato oversight function. Mm. Pasabot ang oversight function nga muna na usa sa among legislative function nga Mm. tatukan na mo especially sa mga disbursement of taxpayers money. Mm. Kwarta pa sa katawan ba? Mm. Nya, anong dili man ka maalarma na mga karon nganong niabot nag 2 million kapin based sa audit report. Kada tuig increase. Nya, kwarta guna sa katawan sa mabinay. Mm. So, nami oversight functions. That's why yung maabot ang panahon nga magama ko proposal nga mo request ko for executive session. Mm. Dili ra ginamo sa ipagawas kahanginan mo para po executive session as member sa council o ako po chairman sa Committee on Rules and Privileges. Kaya diha daan sa executive session tawag nato ang municipal treasurer, Oo. municipal budget officer, Oo. ug municipal accountant. Oo. So, Kay go ahead konsehal. ako nakapangutan naman ko one time ko sa treasurer's office. Mm. Naaban ni sila permit, No. naaban ni sila legislative authority. Oo. Kaya atong hinumduman, ang distribution sa water supply sa kada lungsod sa Mabinay, kada sa lungsod o syudad, kinahanglan gina naagonay authority from the
council. Kay public utility man gigamit man sa mga tao. Unya, ginegosyo po dapat naagi sa permit, di ba? So, sanitary permit, health permit, tanang mga permit, that warrants sa usa ka organisasyon nga mo distribute sa water system. Lahi ang kooperatiba. But konsyal, kini bang imuha nga pag usisa karon, aware si pinalangga nato nga mayor, aware siya ani nga hitabo nga walay permit. Ngano man, ato bang ibalik ang statement ni secretary sa kwan ato sa Pawasiko before? Di ba, Kim? Si mayor mismo nag-istorya regarding ana. Sakto ba, Vince? Ato ba kung ibalik para nga madunggan nimo konsyal? Director Castillo again reviews the said resolution and stated that if ever the cooperative will not agree on the said turnover, the municipal will pursue creating their own water source to annex B. Ibalik na to. Binuko na to og Bisaya, Vince. Director Castillo again reviews the said resolution and stated that if ever the cooperative will not agree on the said turnover, the municipal... So, gibutang dito, Kim, nga kung ang Pawasiko dili siya saan ni Kim? Nakamenda na. Okay, sige. So karon og dili siya mo turn over ang maong Pawasiko ngadto sa Baes. Atong tiwason? municipal will pursue creating their own water source to annex BCWB. So, ingon og dili ihatag sa Pawasiko ngadto sa Baes, ang gobyerno maggama siya og lain nga kooperatiba na mahimo. And clearly, there will be a competition in the future with our municipal mayor. So gibutan ito clearly nga klaro kayo Lagi nga competition na ay mahitabo. kompetensya unya mahitabo. Nya iya pag yung dugang dito Carl nga iya nga gihuna-una nga dili siya ganang mahitabo na. So, Ipatiwas. With our municipal mayor, Ernie Uy, would not want this to happen. Dili siya ganahan. Dili ko na siya ganahan mga higala nga manaay kompetisyon ang Pawasiko og sa bag-o nga itukod nga kooperatiba nga mahimong kompetensya sa Pawasiko. Dili ganahan ko na ato ang pinalangga nga mahitabo na. So dihang dapita Carl maklaro nimo na i-blackmail nito mo. Siya mo'y nagmanipula? Na sila'y interest. Di ba? Usa diha sa mga resolution din is ilaha nga ilon ang mao nga panubig. So konsyal, kana dapat gyud konsyal, amo ipadayon konsyal ayang gisulti diri kay padayon sa iyahang nga pag-istorya, sa iyahang pagpatawag ni pinalangga nato nga mayor ato nga time. He further added that the existing source in Spring has no CPC permit. Therefore, our cooperative can no longer use the said source. So, niingon siya. Wala isisi. Ato bagong i-flashback konsyal ang iyaha nga atong i-imagine nga siya nga time. So, niingon siya nga og dili ninyo turnover ngadto sa Baes. Adunay Kami maggama mi og lain nga kooperatiba, sistema sa tubig, unya mahimo na nung kompetensya kana dili ko gustong mahitabo na. Number 1 pa lang daan, wala mo'y isisi, wala mo'y katungod mo gamit sa spring kay wala mo isisi. Dili na namo ipagamit sa inyo ang spring. Di po namo ipagamit ninyo ang spring. So unsay buhaton sa Pawasiko ato nga time? Wa na mahimo. Konsyal sa may kastorya ni Muani. Ang ako ikasultian na nganong man gibawalan paggamit sa spring. Kay usa sa among mga agreement. Among agreement during that time na ang source of water supply gikan gud sa Mabinay Spring. Munang nagama po miglaing mga source of water para ang production well. Usa na siya sa mga additional na supply of water system. Wala na mo gibawalan kasi sinugdanan sa pila na katuig wala para mamugna ang Pawasiko. Di na magkuha og water supply sa tubig.
distribution sa water supply sa lungsod sa Mabinay. Ah. Na ang lungsod ito mo'y nagdumala. Unya, kuan pag konsyal. Maklaro kayo nga naay manipulation ni Tabo Beans kay mismo ang Pawasiko wala sila kabalo ato nga time. Ato bagong paminahon si kuan si former chairman sa Pawasiko si Gaspar Castillo. Yang statement Board of Directors. Board of Directors, sorry. Konsyal paminawa. And our cooperative is still operating. Sige mo niya Beans. Operating. Ang kooperatiba nila gapadayon sa serbisyo. Still operating during the time. We receive complaints during the time. We have a regular sessions of the board of directors during the time. So naa sila gadawat po silang mga reklamo po ato nga time. Ang ilang regular session Meeting. sa ilang board Board of director Directors. niya, Padayon. padayon. And we have a bank deposit during the time at kabangkalan ang bangis. Duhagan ni gid ay kay naa sila bank, na sila pondo sa kabangkalan, Napod sa na sila Baes. pondo sa bais. And we did not declare bankruptcy. Wala sila Sila mo declare og bankruptcy. bankruptcy. We are still operating to our members. When we are shocked, we are in chaos when this resolution number 22 inviting the board of directors of the Pawasiko to attend. So nakalitan na silang ipatawag sila pinalanggang mayor. Di ba? Oh. Nakalitan sila. Nadunggan ni mo konsehal? Yes. So, nakita na to based sa ilang sa mga board of directors nga ang Pawasiko dili wala magtakilid. No. Wala. Sila revolving fund Ah. to maintain their operations. Ah. So, walay katarungan, walay dakong katarungan rason Ah. nga mo-annex sila. Ah. In fact, ang mga stakeholders, ang mga membro nga itong panahon ng mga 500 kapin nga membro, Ah. dili gyud mo sugot Ah. during sa General Assembly meeting. Mm. Then another thing, ang ilang gibasihan ang kanang Memorandum of Understanding. Ah. Ang Memorandum of Understanding will not hold legal grounds Ah. na pag-turnover. Nga naman, kay dili sa minutas nila, ang ilang kunuhay nga gi-turnover ang facilities na funded by the Australian government. Ah. Diin ang Pawasiko, dili mo itagiya ito. Mm. I have to be very clear na ang fasilidad nga gibugna, gigastuhan sa lungsod sa Mabinay o sa Australian government, dili ang Pawasiko mo itagiya ito. No. Amurang gipagamit nila ang mga fasilidad as a cooperative. Mm. So walay katarungan, wala sila legal reason No. o ang gitawag nila sa Memorandum of Understanding No. na i-turnover nila sa Baes Water District. So O meaning, sa mga illegal grounds nila, nga dili man sila may tagiya. ang ilaha nga collection konsehal since 2011 walay legal nga basihan nganong mangulikta sila sa Mabinay. Ang Wala Baes. illegal grounds. Now, granting without admitting, granting Ah. without admitting, Ah. nga kung nagkalisod manggaling ang Pawasiko during the time, 2011. Ah. The first move ito, i-rehabilitate ang kooperatiba. Sama sa gibuhat nila karon. Konsehal. Mag-ilista ang board of directors, mag-ilista, magkuha ng mga consultant. Or, another move is the government will take over. No. Kaya ang gobyerno may tagay ito. Dili man ang Pawasiko. Sakto. Ang gobyerno may tagay sa tubig. Ah. So magkadako kay katingalahan nganong i-push gyud ni Pinalangga nga ang Baes gyud mo dumala. Manay question. Ang kwento gigayo. Di ba ka konsehal ang ilang gi-after ani kay na sa resolution na sila plano nga ilon? Konsehal? Alam konsehal? Kabahin na ng loan, wa na ko ideya ng kabahin na ng loan nga gihimo nilang garantiya ang water district na to. Ang Kaya Tubig. nakuha. Ah. O kasi nilang tubig. O bisa pag ilon nila, No. kinahanglan na yung authority from Disanggunang Bayan. Ah. Kaya ang namagay general policy nga ang ato ang natural resources, ang tagiana is ang gobyerno, ang state. Ah. Unya, ang municipality of Mabinay is siya may nag-represent sa state, sa gobyerno sa Mabinay. Then ang tubig,
gikan sa Mabinay. Mm. So ang pasabot ana nga ang tagiya na ang gobyerno. Mm. Ug ila man galing i-dissolve ang kooperatiba o na bankrupt man galing nagway ang kooperatiba, dapat ito ibalik sa gobyerno sa Mabinay. Nawara po kung sa mga advantages o disadvantages. Itong panahon na nga, ang pawasiko mo pa'y nag-distribute sa patubig diya sa Lungsod Mabinay. Wala ibalayran ang munisipyo ito. Wag yun. So, wala, Wala. libre. So wala Libre. kining mga tag 2 million konsehal, 2 million Masiping gabi. ang tala to na. Wala unta ning mga bayaran day konsehal. Wala ibalayran namin itong panahon na. For example, kanang giingon ninyo nga sa atong hydro plant diha nga ang fire. Ang fire. Bayad of 9,000 9,000. kada bulan. Budget 9,000. Wala to. Wala na ko na makita sa among panahon nga na may balayranan. Pastilan. Biha, Kaya no? na tubig, kaugalingong tubig sa munisipyo na nag-build sa mga opisina. Atong panahon na. Di ko malimot ito kay part ba ko itong panahon na. Karon matingala ka nga anong nako kay balayranan na nga naamon ta panahon na sa crisis nata sa pandemya karon ngano ni dako ang atong balayranan kada tuig uminto. Nya katingalan kay konsehal nga nagkadako anong balayranan. Muna question ba niya og katong imaginon konsehal wala pa'y pandemic ato nga time 2019 came. Karon porting ginamitag tubig bins. So expect kita samot na more than 2 ginano million ang mabayad na to ngadto sa bais. Dili to sa. So konsehal Garces medyo muna siya karon, muna kinahanglan natong sa mga membro sa konseho, muna atong tutukan. Di pagid konsehal ba? Amo lang ibalik og kuan statement ni Gaspar Castillo kay og imong kuag base good Vince. Wala gyoy declaration of bankruptcy. So kung wala nga ni declaration of bankruptcy Kim, so ongoing ang ilaha nga serbisyo. Wala po'y alkanse. Padayon ang serbisyo man Kim. So ngano man nga mo intervene magid si Mayor nga wala siya labot ato nga time. Sakto na yung gingon Vince nga wala siya labot pero sa the way siyang gibuhat nanginlabot siya. Ano gipatawag man niya ang mga pawasiko nga mga board of directors o wala gid siya mo appeal. So, konsehal, nakupos naman ato ang oras konsehal. Ato ning tiwason ugma sa ato ang programa. Hopefully nga mga mig oras nimo og mga adlaw para nga ato ning mapadayon ang mao nga isyu konsehal tungod sa kataas sa isyu nahotdan matag oras mga panapos nimo nga mensahe konsehal. Ang akong panapos nga mensahe sa atong katawan sa Mabinay nga wala ang grupo nato sa Lucky 7 kaming upat diha sa council nakiusag nga nagpasar galing mag resolution to claim back sa control and management. Pero tungod lang kay minority na diha nalupit sa numero ang ako ra pong I have a reason na ako reasonable doubt ano man nga sa panahon nga atong kuha balik ang control and supervision atong patubig diha unom sa membro sa council nga ni supak yun nag-abogado sila sa tikas libo gani kang ano nga imbis mabinay mo labanan tagabais mo yung labanan. It defeated the purpose kanang gitawag natong Mabinay palangga ko ikaw. Paita. Sa ano mo pagpalanggas Mabinay nga ang imong natural resources imo mang gihatag sa ubang LGU. Mabina no? Tingala ka ba? Libog ko na tingala ko. Unya sa panahon nga makuha nato balik unta ang control sa patubig diha. Pila ka milyon ang atong masave. Pila ka milyon atong masave. Ibis mo bayad pa ta ang atong mga opisina, imbis mo bayad pa paggamit sa tubig, ang atong terminal complex, ang atong spring diha sa mga cottages. Mga eskwelahan. Kita may tag-iya. Tinood. Diba? Unya, mapa-reduce na to ang water rate. Kaya atong serbisyo man ang atuwa. Ang concept man God, ang principle ana,
DigiBenz, DigiCar, o sa naminaw nato sa katawan sa Mabinay, ang prinsipyo diha is service, na dili negosyo. Service. Dinood. So, Sakto. matingala ka. Ako, in my mind, wag ko magdahong nga musupak ang akong mga kaubanan diha sa lungsod, mga opisyal sa lungsod Mabinay. Matingala ko. Dako kay kong katingala gyud. Tinuod mo na. Unya kitong petisyon po nato nga gipasaka, undas tingog sa katawan, ila pong gibalabagan. Igipastop na noon nila. Gibutara butuhan nila nga dili na pahisgutan. Dili na nila pahisgutan. Pero this is not the end of the line. This is not the end of the line. Karon kay inyong gibalik og ang mensahe kabahin na lang atong patubig, ato nang tiwason. Tinood. Sakto. Ako, si Honorable Ruiz, Honorable Baruna, o Honorable Puto Jerusalem, magpadayon nga kausa. Kung dili nato makabot ang ato ang pagbabalik sa atong water system diya sa lungsod Mabinay, na may higher authority, na may opisina diin atong kasumbungan ni ana. Ready na ang mga papilis, gamay na ay kulang ani, ang atong isang atni sa mga higher authorities. So nagi manubag ani konsehal. Depende na, dili man ta mo investigating body, atong isang atni sa gayon mga investigar sila, ug moingon ang higher authority nga naay sabotahe ani. May underground ang corrupt practices ani. So kinsa to mga tawana nga uban ana nga manipulate, manubag gyud sila. Kay korta man sa gobyerno, butang man sa gobyerno. Atong hinumduman, ang pawasiko dili mo itag-iya sa mga ekwipo diha. Pero mga tubo tanang dili, ang tubig dili ang pawasiko mo itag-iya. So wala sila rights galing nga mo turn over. Wala sila legal rights. Just only a memorandum of understanding. Kanang memorandum of understanding will not hold legal grounds. Bisag asa pa ka mangutana ana mga jurisprudence, bisag asa ka mangutana nga abogado pa ana. Wala na sila. Memorandum of understanding wala gali. Ang Baes Water District wala contract. So meaning kundi nabutang lang ta nga naluto rata sa tong kagalingong mantika dere. Partigang pagaluto So konsehal, daghang kay salamat sa imuha nga oras konsehal, and hopefully madunggan ka na mo umang adlaw. Matagaan mi nimo oras para nga ato sa pagtiwas ng atong issue regarding sa atong panubig sa lungsod sa Mabinay. Okay, daghang kay salamat po. Daghang salamat konsehal Carlito Garces, usa sa membro sa ato ang Lucky 7 mga pinangantig paminaw. Sumbungan sa katawan. Before tamuhin ato i-play og usab tong statement ni Kuan Kim ni Gaspar Castillo. And our cooperative is still operating. Still operating during the time. We receive complaints during the time. We have a regular sessions of the board of directors during the time. And we have a bank deposit during the time at Kabangkalan and in Baris. And we did not declare bankruptcy. Klaro kayo gibutang wa gid sila mo declare bankruptcy. So meaning ongoing ilang serbisyo Kim. We are still operating to our members. So ga-operate ra gud yapon sila. When we are shocked, we are in chaos when this resolution number 22 inviting the board of directors of the Pawasiko to attend. So gimitar sila. Natingala sila, nagka-rumble sila. Na-shock sila, nagka-rumble sila mga higala. Kaya gi-invite sila. Unya, og ari ka sa atua nga politika, gigaman mo noon og issue ang Pawasiko nga wala manghilabot nila. Unsa man? Giunsa man to Kim? If you could remember, and if you could, if I'm going to rewind time, there was a time. So, kaya siya ba'y pa-istorya no? Murag 100% gid siya nga tinuod gid ang iyang istorya. Nga ang Pawasiko, yan na mo sa konseyo, o presentar nga ilahang i-dissolve ang Pawasiko kay mismo pagpalit o crudo, dili na sila ka-afford. And there was that intervening event when there were cases filed against them. I'm referring to a legal case. They cannot afford anymore. In other words, we, under the principle of parents patria, the state can always interfere in view of public interest
patio na ito ng mga tao kaya wala tubig, poblasyon, di ba? Kita ko may mo-provide og tubig sa poblasyon, di ba, ang gobyerno? Because that's the oath we are Kita ni mo, Kim, mo nang dili siya gusto nga magpadayon ng live. Kasi may nangusok po ani nga kwaon ng live mga igala. Kay dito man nato ni gikuha sa live. Kay kabulo mo nga no, mabalaan magud nga but-buton siya. Sumbungan sa katawan. Oh, di gi-question siyang papa. Di ba? Gi-question siyang papa. Kabayes Krodo at ang paminaon. I heard from you, Mr. Chair, Oh, man ni papa kay Franca istorya ba nga akong dunggan nimo. that there was one individual approach you and said that during the time they could no longer buy the fuel for their operation. So it will complicate. If your operation is normal, why there was one individual? Naliwat gid kay kung papa no kay iyang statement ko kunaw na. Ana bang mo complicate siya kay ningon si ang board of director pinaagi ni Gaspar Castillo nga wala sila ma-bankrupt. Pero ang istorya ni pinalangga nato nga mayor nga pag-isa do Palito Crudo. So gi-question siya ni Consel Ruiz. An individual approach you and said that during the time they could no longer buy the fuel for their operation. So it will complicate. If your operation is normal, why there was one individual? I have to be honest now, but So na siya nga kuan tubag na si pinalangga na to nga mayor. Mag-honest Ako mutugan na jud tinood. Oh, tikita nimo ha. I don't know if he was authorized by the board. Tanawa mo gud. I don't Ingon know. siya, wako kabalo og otorisado bagito siya ato nga time ha. Kita nimo? Mutura Unya. chismis. Onya, iyahan ang gingnan nga dili na paggamit ng pawasiko, di sa ganahan mo kompetensya sa pawasiko mo na ihatag sa bayis mo. Iyahan ng bankrupt na niya ang pawasiko. Oh, ato tiwason. Mr. Polonio Banguinan came to our station. I don't know if we still have that minutes, and declared that you have a problem when it comes Kita mo galuding siya. Agud siya gud makakman. Sumbungan sa katawan. Ha? Yan ang tawang Bakit punto mo ka siya? na. Lantawa ang punto. Og lantaw na to ang iyang timeline mga higala ba ang sa perspective sa ato ang pinalangga ug ang perspective sa ato ang pawasiko na to. Matod sa atong pinalangga Vince nga ang pawasiko ni duol niya. Kay dili naka-afford og Palito Crudo, i-bankrupt, mo ma-bankrupt na ang kuan ning pawasiko. So, iha pang gi-mention gani Carl nga unsa may buhaton sa gobyerno. Ang gobyerno magyapon mo provide sa tao. Kinahanglan mang na intervention himuon sa gobyerno kay para maka-provide sa atong mga katawhan. So, buto sa ditong dapita mo siya mo hero ba? Nga niluhod naman ning pawasiko ngadto niya nga dili na ka-afford. Bankrupt na. So, nibuhat gyud ang gobyerno og sakto nga para nga masalbar ang ato ang pagpanubig sa atong mga katawhan. Pero ug ari kas perspective sa pawasiko ug base pod sa minutas nga gibasa ganiha Carl, bali ang nahitabo kay siya mo oy niadto sa pawasiko nga iyang giingna ng pawasiko nga i-turn over ninyo sa Baes Water District kay pananglitag dili ninyo i-turn over sa Baes Water District maghimo me og lain nga kooperatiba nga mahimo ninyong kompetensya nga dili ko ganang maitabo na in the future. Munang mas maayo inyong i-transfer dito sa Baes. Kay wala man may ICC, di ba? Carl, ang iha sa mo, ICC. Wala siya ICC nga mao'y mahimo nga right sa pawasiko nga mogamit sa pagpanubig sa atong spring. Apan may tabo ang higala, iyang ipatransfer dito sa Baes, in which ang Baes mismo wala ba siya isisipod mismo nga wala siya rights nga mogamit diha. Sumbungan sa katawan. Atong tiwason niya. Kita nimo nang usay pagpagmakak mga higala. Sumbungan sa katawan. Mo nang isa ganag live kay ano mabalaan mo sa sa kaubod ng bagakon. Sumbungan Sa atong tiwason mga higala. Mr. Polonio Banguinan came to our station. I don't know if we still have that minutes, and declared that you have a problem when it comes to fuel, you have a problem when it comes to compensation, and you have a problem when it comes to
So, yeah, to. That's why I'm asking if, I don't know if it was photo. Kita ni mo, Kim? Nanginaw na siya. Ana siya nga, ako mutugan na jud kog sinood nga ako kuno ka siguro autorisado ba gito siya sa pawasiko ni duol siya namo anya marang ni sulti to siya nga maglisod siya palit ng krudo sila nagpalit og krudo dili na ka-sustain og di na ka-sustainar ang pawasiko pero ihar to Sumbungan sa katawan. unya Kedako kay bakakon mga higala. Sumbungan sa katawan. Tiwason tani mga adlaw Grabe. mga pinangatik paminaw kay nakupos na tong oras Vince unya ato ang mangayo taog mga reactions ani by tomorrow Vince atong i-focus ang oras mga higala adlaw nga Biyernes ato i-focus ang mga inyong mga reactions o sinakita ninyo sayo ba nga mong pag-interpretar o sa inyo mga opinion regarding ato ang problema sa panubig then abli ang ato istasyonan umaadlaw mga higala sa ato ang oras sumbunganan sa katawan and Vince. So na tayo mga mensahe din ni Carl to hatagan Mo dapat na tagmapila ka mensahe before tamuin. Good noon, Sir Carl, Sir Ben, Sir Kim, dili na ikatingala kung walay permit ang Baes Water District kay kalainan sa isyu sa kwari sa atong lugar. Lisod jud ang gahom sa kwarta o gahom sa politiko o politika ang pagdumala sa atong lungsod gikaon sa sistema. Sumbungan sa katawan. So madlaw to ang nga tiwason Vince. Nga salamat to sa inyong mga mensahe. I-save lang nato ning mga Dapilain mo pabesatag lima tsada na kaayo Sige. ko no ang terminal Carl ingon sa pikas wala man gani kausab sa pagsiminto sa naglubak-lubak man gani ang terminal. O ngit-ngit pagyud kaayo din ha magabi mga higala. Napadre maayong mudto mga sir nga makalingaw dud mong tulo magkauban diha sakto ang inyong giingon nga future versus panginabuhi. Kamo ang future ang pikas nga magsisibya mao ang panginabuhi or pangwarta bisan walay kamaturan ang ilang gipangyaw-yaw sa best station mao na lang nagdala og kagubot aning atong panahon karon. Ang ilaraguro ani bahalag magubot ang atong lugar sa Mabinay. Ang importante tampaw ilahang kwarta sir. O kung naay Bible diha basaha daw ang nasulat sa unang Timoteo 6:10 aron makamata na ng mga taong nawong og kwarta hihihi. Gikan sa taga Mabidayanon. Salamat sa pagbasa mo pa sa arapan. Timoteo 6:10. Timoteo 6. Ato ni basahon ugma, mayong mudto nyo tanan diha DJ kanunay kami nagpaminaw sa inyong programa matag sumbunganan sa mudto sa may buring-buringan hinaot unta nga among dalan maayo na kay lisod mag-agi mi sa dalan nga baling Danluga magdulahos ang among tiil kasigi og ulan si dingding ni sa buring-buringan. Sumbungan sa katawan. Happy watching day Vince Carl sa ato ang YouTube channel nato nila ni Eliza May Malusa. Watching sila karon nila Marsville Villarosa and ni Margie Pata. Happy watching Evangeline Kalugpod. Watching po nila sa may panyabunan karon. And ato ang mga sponsors atong programa ato ang pagpasalamat ngadto sa GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Caltis Gas Station, Petron Gas Station. Ato ang Ruiz Enterprises para sa inyo nga mga tiles. Available diri mga higala sa Ruiz Enterprises. Namo tay mga hardwares, electrical supplies, school supplies, construction materials. Available diri sa Ruiz Enterprises. Ruiz Print Shop alang sa inyong tarpaulin printing, photo developing, photocopy, riso, document printing, sticker, rush ID, valid ID, t-shirt printing, book binding, scanning, lamination, temporary plate numbers, lapida. Available diri sa ato ang Ruiz Print Shop, the best in quality items and services. Ato ang mga and also ito ang sponsors mga higala, Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyong mga glass, GLC glass, sliding windows, sliding doors, roll-up doors, showcases, grills. Available diri sa ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Ruiz Copra, gapamalit og Copras diri sa Ruiz Copra Buying Station. Ruiz Color Roofing para sa inyong mga atop. Barato, kalidad na produkto, now 7 implicit binding alang sa inyong mga gutter o mga bubong. Nasa ito ang Himag Oil nga mapalit niyo diri sa tuwang Ruiz Enterprises o sa Berks as my Bryce Chicken House. And also ito ang programa gitod kaninyo sa Bryce Chicken House mga higala. Apan sa dili pa no maayong adlaw sir. Mr. Ronnie Dayunan siya ay gikan nag-deliver sa usa ka trabahante sa Ruiz Enterprises. Nakakita siya og sample na yabihan. Gidala niya o giturn over dayon niya
ka security guard diri sa Ruiz Enterprises Mabinay o kinsa tong tagiya ani or nawalaan sample na yabihan claim ra ninyo diri sa RFM station. Daghang salamat. Dan apoy panawagan ni Vince, manawagan ko kung kinsa nakapunit sa akong yabi sa akong motor Honda na holder nga ring, palihog ko uli diri sa station RFM or sa terminal sa Pedicab. Bulunga ra si Luis Tangkino. Daghang salamat. So, Bryce Chicken House, mga igala, no? Para sa inyo, nga mga Dries Chicken, chicken articles, frozen products like hot dogs, kikiam, fishball, nuggets, or yan, longganisa, chicken ham, chicken loaf, chicken longganisa, grocery and sari-sari items, bugas, load, alcohol, face mask, o guban pa mga igala, no? Available diya sa my Bryce Chicken House. Classic-classic mga herbal products, available din na, Nance products, Mixten, Kings, o guban pa mga igala, available po din na. Ilabi na kining Berks Panyawan Herbal Oil. Ang epektibo kayong haplas mga igala alang sa mga sakit sa kalawasan. Pamasahe mo gamit nini mga pamaol, arthritis, varicose, rayuma, labad sa ulo, panuhot, ubo, sipon, hilanat, pinaakan sa insekto o lamok. Maayong haplas sa panit para dili mo dulang lamok. Tikig sa liog, sakit sa likod. Haplas sila na may gala og Berks Panyawan Herbal Oil. Naputay Berks Charcoal Paste, ang epektibo nga hampol alang sa mga cysto kung bugon-bugon, mga pasok, witter, bunol or bunog, labad sa ulo, dysmenorrhea, baho nga kinatawo sa kababayi, butang ilang ang napkin, mayuma, butang ilang ang napkin, arthritis o rayuma, katol-katol kagibuni, karapata, pangagod, sakit sa ngipon, hubag, bugas-bugas, blackheads and whiteheads, oily face, pahami sa nawong, lusay piang, butang ilang may gala og Berks Charcoal Paste. Naputay Plus Up Juice, and Plus Up Capsule and Plus Up C. Ang Plus Up Juice mga igala ni atong adunay sakit nga cancer, goiter, mayuma, asthma, arthritis, diabetes, bronchial problem, prostate problem, high cholesterol, Alzheimer's, thyroid, liver, kidney, colon, heart, ovarian problems, for memory, stroke, constipation, UTI, weak body anemia, back pain, cyst, lupus, dengue, hepatitis, HIV or AIDS, arthritis, hypertension, psoriasis, o guban pa nga mga degenerative diseases, i-Plus Up Juice na siya mga higala. And Christine Rice Beauty Salon para sa inyo nga mga pedicure, manicure, alot foot, panel art, hair coloring, rebonding, hair mask, hair spa. Padayon nga to ang rebonding promo din ha sa kantidad nga 699 pesos. Rebonding with cellophane for only 999 pesos and rebonding with keratin for only 1,499 pesos. Bisita lang mo igala diha sa may Christine Rice Beauty Salon. Nato sa mga business sector na to, Karen, nga ganahan silang mga appeal sa atong sponsorship sa mga programa nga pwede po makita sila Vince ang ilang logo sa ilang establishmento, ma-appeal sa ato ang mga sa atong YouTube Live. channel nato mga igala, makita na diha. And sa inyong mga products ninyo nga pwede niyo ma-appeal ra, available na sa ato ang RFM station mga igala. Pwede mo bisita lamang dire para nga ma-appeal na to ang inyong sponsorship sa ato ang YouTube channel. Mga pinangating paminaw, wala mo yung oras ato aning tiwason ng adlaw Vince, ato ang mga issues nga ato nga gituki kagahapon, ang kakarong adlaw ato lang mga pagdispensa sa ato mga callers nga wala na to matagay pagtagal apan ato ginailugar niya Vince, mao man ni ato ang issue nga gituki karon kay kini ato ang hisgutan mga igala, may kalambigitan ni sa interes sa ato ang komunidad. Sa ngalan sa itong station CEO, Sir Berly Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, ato Assistant Station Manager Sir J. France, ato mga Ruiz Brothers, DJs staff, sa tuang mga suking tigpaminaw, kini si Carlo, Kini si Cam. O kini si Vince, and this is Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM, ayos, maing hapon kanatong tanan. Kaitabis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kaitabis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan.
Broadcasting live from Binay, Negros Oriental. This is Power 102.1 DYRY RFM.